the top Silog. Naami sa top Cebu. A moment and every view. Hi In a guys. moment like this. Adults kid. Hello, pila po, sir? Kami lang duha. 250. Sige. Nalay 50 pesos, sir? Murag. Murag wa. Naka? Wait. Joke lang. Murag na asad. 300 pesos change. Parking tickets represents a parking building, 2 tickets for entrance. Thank Thank you. you. Turn right parking down. Down you. ya? Yes. Ah, down dito. Asing down diya gang. Yeah. Or dito. Ah. Like it eh. Yawan ka ni. Has Tira boss? straight lang. Ah, naa sa parking. Naa na Gibuhatang nilag parking lot. Ah, parking lot di ay na imong giingon. Ligon ilang parking lot kay still gyud tanan. Bueno, Oh. Ano murag. Kuyawan ko niya. Puno lang tayo. Di ta mong dogay dagang. kuon kay Yeah. di siya. Musaka pag ita dire. Niga magkagan. Pag-urag ita ka ari. Paligon ana. Ah, pila ka daghan jud kayo no. Mao day ilang gi-renovate. Kay katong last time ang parking dito ra dapit no. Di nani ni invest ani. Ah. Na ang di ko dagko ana nilag ko ano. Parking, maunang parking area sa tops. Ah, piyawa dito sila una apay kuan gang. Nami di taxi sad. Parking sad ni. Dapat na yagianan dito sa taas. No? Sila o. Dito di Dili. Naamurag na ay bunker sa ubos. Bunker. kanang nagkuan di. Murag dogay ra gyud siguro di dire kay kuan naman no. Thank you. Grabe, ilaging gi-imbestan, no? Grabe. Kuan mo sa dito na dire kanang Ilagi gamit ang kuan kang ang pwesto na nalung premium taxi sa kataw niya. naog ta. Jara na namang kita diri gang Ya para makapuway sa itong ligid sa ligid tong brake. Ini ta. asa man taani taas ta taani diya ta o diya ka o Naada rin ko. Dire. Look. okay ra Sikat kila. Minyaw. Ato ada to? asa dito na lang ka o kay marag nindot dito ha mugaway kato o Wala dire. naro o Asa? o diri kanindot diya o diya na lang ka kay diretso ka ali down asa man ayang down Tapad kas kuan. taxi Takilid nung tanong. Tapad dito tas kuan. may pa dito to kira na eh dito Ah. may nindot to No? Dito. uod sa karis babi
Dili kay maunahan pa. Hindi ako katapilid. Duramax pa to. Tsaka yeah, parking sa amin. Kuan sa kayo mo. Yes. Nice CR diha, bro. Oh. Kuan na di oy. Oh, okay. Putingin. Nay kuan. Magbayan na sa ilang halublak sa to. So nata diri karon sa Tops. Mao na yung mga progress diri sa Tops mga bade. Kanindot na. Kana sila'y agyanan. See? Pero maglakaw na ta. Layo na. No? Layo na taglakawan. Mo na ilang parking dia. Parking area. So kinay diha ang adto ta. Pasaka. Wala, look at this. Diri tali. Taas. Oh. Very natural. Tangkong. Nanong sa tangkong oh. Saan ni saminto? Asa? Di pang kuanan gud ni ko. Kuyawa ilang kos tubig no. Naradaro. Kuha lang sa tubig diri ba? Lang, mga kuan manikat na nilang tube. Ah, Gigamit. gitam na nila. Diyan ni kuan. Oh. Inig naog na to dito niya sa kanang kuan. Bala ba kita kasun ka ayo. Ha? Kahit sa kaun ka ayo. Asa? Asa? Pila Dagang tangkong diri oh. Tangkong oh. Ay di buwak di ay. Mura lang siyang tangkong. Nagiutag la. Mo ni giingon nga magniwang ta. Kita ko ari. Tirahan ni sa dimi akong likod. Parang di man sa dinyo gibutang inyong parking. Di safety na parking diya kay. Yes, very nice. Kuan man kayo. Ang diha. Wa na. Asan diha? Ang diha. Pero diri naman sa una no? Oh. Kani entrance na ni sa una, ana na siya. Oh. Oh. Agay. Agay. Nisigan na ako mata. Diri ang ako ang hotel. Ano sa hotel da? Ay, wa honeycomb. Uy, oh. Aray. Where's the ticket? Diri ta. Ticket. Na ako diri. Parking, the circle, hostel. Lo. Dutoy. Oh. Wa pagani ka rin. Aw. Oh. Naman isa man na dia. Clipper. Uy. Diri ta. Ah, diri. Parking sa una. Drop off ran sila diri karon. Ha? Drop lang. Yeah. No. Drop off and pick up. Ah, nindot kayo lang ko ano. Bermuda. Uy. For the I need CR. Saka ta, saka. Turbo pa. Nindot ng kuan no. Mga putaw lang dahil gihapon no. Ah, linya man. Linya, linya. Ticket yang ticket. Other day. Sa una dira ra mong parking ba no? Take entrance. Turn on. Turn on. Turn on, sir. Siara ta. So, oh na isug niya diri hala nindot na kayo. Lag CR. Amang kuan.
Huy, female king. Nice to. Chinese ila pangipaan ang Chinese oh. Chinese New Year, magkaroon good. Chinese New Year. Eh, pag-view na dito, okay. Para mag-view na yung pag-agi. Morning sulod diri. Sa to, pwede pa tamusaka dito sa taas di ay. Pwede, kung mukhaon ka dito. Ah, kanan to dito. Nindot siguro dito sa taas ging, na siguro bayar dito. Apa? Hello, nindot tayo. Lagi dire may klaro kayo yung napita nakalubog eh nakalubog Taas na doon. Lakman ha.